Good afternoon, everyone. So this is the promised video about C programming, about C array programming. So let's start. By definition, array in C programming is a group or collection of same data types. For example, an int array holds the integer elements of int types, while the float array holds the elements of float types. Meaning, int array and float array dili na siya pwede magkadungan panlitan ato i-declare sa array. You need to choose between int ba or float para makasabot si array. Kay meaning, kay kung ato na siyang dunganon, dili na siya advisable sa uh, compiler. Nagi kay mga error na. So, ako clear? So, why we need array in C programming? Consider a scenario where you need to find out the average of 100 integers number entered by user in C. So for example, na kay kinahanglan ta magkuha og 100 integers. So we need to declare the 100 variables, di ba? Variable names. So for example, na kay A1 or for example A1, this is variable, di ba? Variable name. A is a variable name. So ako mutangan og 1 A1, daghang kay ko i-declare. A2 hantod makaabot ko og 100. A3, A4, A5, A6 hantod mahimo siyang 100. So dako kayo og memory consumption ang atuang program. So bati na siya panlitang mag-develop ta og program. So instead, we have a program, a data structure named array para maka-cater ta og 100 variables, 100 data in same variables. Naraingon man siya, have a single integer array to store all the values. Maana lang ko nga maghimo kog array name A, dayon 100. Meaning ana clear lang siya. 100. Meaning ana niya na kay 100 kabuk array. 100 kabuk values inside A. Pwede siya masudlan og 100 values inside ni A. Now, let's start with my previous work, way back 2018. Mao ni siya. Ako ning ipang download lang, ako ning picture niya akong i-download. So arita, start na ni. What is array? Array is a kind of data structure used to store data. To store gini siya data yang value. In data structures, we have two major parts, components. We have the built-in data structures and user-defined data structures. In built-in data structures, natay int, float, char, and pointer. Mao na siya kasagaran sa built-in data structure. Ang kanang built-in na nasa inside ni compiler ni C, ni C. Ang user-defined data structure, ang kanang siya kanang gipangbuhat na to, or we name it, mo na siya gitawag og user-defined function. Kanang kitay nagngan niya. Natay array, natay list, natay files. Ang kani siya ay lang sa ni, never mind lang sa ni, kaya di pa man ni data structure. So, arita mo focus sa array. So, remember that array belongs to the user-defined function in data structure. User-defined data structure in data structure. So, sample number 1. Nakadiri. No? So, for example, we have the array name num. Na kay number,
Then upat ka balyo ang iyahang kwaon. No, kani siya may 5 ka balyo kay including 0 man na siya. 0 sa index na 1 2 3 4. So 5 day ni kabuok ang iyahang ipasud ani nga balyo. Print enter value if x equals to upat ra gid sorry. Kay ingon man siya x equals to 0 man. Then x plus 1. Ang x ko no 0 pag primero kay we declare x equals to 0, no? Then 0 plus 1 equals to 1. If x equals to 1, isud niya sa num1. Sa ato pa num1 kung sa atong gi-input ara niya ipasud ang value ana. For example, pag ingon siya enter number, pag enter nako ingon ko 10, iyang gipasud niya pag first enter ako gipasud niya sa num1. Okay? Pag next niya adto niya sa num2. Enter ko 20. Na adto niya ipasud ang num2. So loop lang na siya, giloop lang niya. Naraw, giloop lang niya. Dili siya muundang until x less than 4. No? Katulo ra siguro ni siya mo hatag. So maybe there's an error kay wala ko kakita og num. Pero sige lang, pwede ra ninyo praktisan. Nalay error siguro ni gamay. Pero dili lang kay ta mo focus sa dira. Next, how to declare or how to initialize array. So mao ni siya ang 5. Int array 5. Meaning ana niya from 0 to 4. Manay index 0, 1, 2, 3, 4. Ang name niya array name array. Ang type niya int. Remember, di ta pwede mo gamit og dili siya pwede magka-combine int o float. Usa ra gina int ra gina imong array. Lain po lang kung ganahan ka maghimog float, himuan ni siyang float. No? So 0 to 4 no? 0 to 4. So iyan na niya pag position ang array. Array illustration using multi-dimensional array. Natay multi-dimensional array. Mo ni siyang one-dimensional array. We have two-dimensional array or multi-dimensional array. Mo na gitawag niya duha na kabuok ang iyahang row. Iyahang boxes na no? 1 ug 2 x and y. Na duha na din ni kabuok 1 and 2. Ug ngano man ang 4 and 5 man na siya. O ako lang ning gi-declare ako lang ning butangan nga maghimo kog array nga 4 by 5. So 4 by 5 din ang array o using a multi-dimensional array. Meaning na kay 0 1 2 3. 0 1 2 3 and 4. Then ang name niya array. So you can use any name. For example, na ko'y value diri 7 5 6 8 ako lang pamutangan na 10. How to access 10? No? Anaon na siya. Unsa day nako pag-print aning 10? Anay. Printf imong printf ako i-print ang 10 ha. Printf %d kay integer man kana siya, di ba? Dili ta mo print og 10 rate. So ayaw, we have some indexes to follow. Yung kag 0 and 4. Okay? Ano na mo? Num no. Ako delete sa gamay ha. Erase array then 0
and unsa to? Kani 10. 4. Asam lang 4? Nasa taas. Tara 4. Mo na iya i-print ang 4. Okay? Iya i-print ana niya unsa may result ani? Ang result na equals to 10. Iya i-print ang 10. Okay? What if i-print na ko ang 70? Ako sudlag 70 dire be. Unsa man na siya? 2 and 2. Ano na siya? Print 2 and 2. Okay? So, pareha rin mo print F, 2 and 2. So, yeah, print ang 70. Okay. Let's proceed to two-dimensional array. Check sana ko kung naka-record ba ni. Hello? Okay. So, how to initialize the two-dimensional array? Meaning, initialize gani, maghatag kog value. Akong sudlang daan from declaration of variable sa atong program. So, gikan dire, kaning dapita, mo ni initial pag declare og variable name and to initialize value. Kaning mga equals, initialization man ni equals, kani mo ni gipag-initialize og value. So, how to initialize value? Akong sudlan ko ni siya, maghimo kog array nga 2 by 3, meaning duha dire 0 and 1. 0 and 1 meaning duha. Then 3, 0, 1, 2, 3. Tara, 0, 1, 2, 3. Akong sudlan og value nga 1, 2, 3, 4, 5. So, inganaon na siya pag-initialize. Ingana nimo. Method 1, int a, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ana. Sa ilawom sa compiler, ginganin niya pag butang ato. Murag na ay rooms for or meaning na ay mga compartment kung asa gibutang ang mga value with indexes. Kaning 0, 1, 2 o 0, 1, those are the indexes. No? So, gingani din ni pagbutang sa data structure dito sa ilawom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, we have another method. The method 2. Same initialization of variable. Same declaration. A23, A23. But, lain nga pamaagi pag initialize. No? Pag initialize, iyang gikuraldaan. No? Iyang gi-open close, then giiyahaning gitatagsa. Ang first group, mao nay 1, 2, 3. Okay, dili ka maglibog kay mao nay row 1. Mao na siya ay row R1 and R2. Row 1 ug row 2. Meaning kanang 1, 2, 3 iyang gipasud sa taas. Ang row 2 pasud niya sa ubos. Okay? So nasabtan ang 1D and 2D. Let's proceed to the next page. Kani. How to access to array element. 2D meaning two-dimensional two-dimensional array element. So we can access elements stored in first row and second row column of the below array. 0, 1, 2, then 0, 1, 1. Mingon siya A01. Pila value anang A01? A0 and 1 meaning A01 equals to 2 din na siya. Kung ato na siyang i-print ni siya, iyan ning ipagawas ang value nga 2. Okay? How to print 1D and 2D elements. The 1D array element can be printed using single for loop. Tara. Na kay single for loop, okay, delete to na. For loop. From 0, I equals to 0, I less than 5, then I plus plus. So, ay i-print ang 1, 2, 3, 4, 5. Sa 1D na, sa one-dimensional array na, dali ra na i-print niya. So, ang iyang result ana, 1, 2, 3, 4, 5. Simple for loop naman na siya. Okay? Next, how to print the two-dimensional array element. Na dire, kani. Two-dimensional array element
can be printed using the following. Tara. For I equals to 0, I less than 2, nakakay duha ka buok variable, I, a counter, I and J. Tara, I and J. Why? We have 2 man. Duha man ni kabuok. Tara, I and J. Okay? Iyang i-print ang I and J. Pag ingon niya, dili man siya mo gawas ni J kung di siya mahurot og print ang kaning katulo. Sa ato pa print siya katulo ni J. 1, 2, and 3. Iyang gi-print na siya. No? So, kanina pag initialize ni siya. Mo ni siya pag initialize sa taas, then iyang i-print. Print F %D, A, I, and J. For example, for I equals to 0, I equals to 0, I equals to 0, pag first line of code. Next, mulusot siya ari sa next nga for loop. Mo ni loop within a loop. For J equals to 0, J less than 3, J plus plus. Ito value ni J, 0. J 0 pa. J equals to 0. Okay? Sa ato pa, ingon siya print %D A, nganong D man ni siya? Because we are using integer in the type, di ba? A 0, then J 0, kinsa man iyang i-print. Di? Asa man na si A 0 and J 0? Tara. A 0 and J 0. Mo na iyang gi-print ang 1. Okay? Nahuman na siya dire nga portion. So, dili pa man siya mugawas kay because J is less than 3. J equals to 0. Less than 3 pa man siya. Nawa, 3 pa man, oh. Layo pa kayo. So, we need to increment J. J++. Sa ato pa, si J karon mahimong 1. Okay? 1. And also, ato ni siyang i-1 na po ni siya dire. 1. Pag 1 ana niya, kinsay i-print nimo? 0 ug 1. 0, then 1. Tara, 1. I-print niya ang 2. So on and so forth. Antod nga, mahuman siya 3 diya, mo increment na po siya 1 dire. Mahuman, naka-print na kag, na nakadiri sa 2 and 3, print niya 3. Kaman, nigawa siya ani nga loop kay 3 less than 3 naman. Di ba? Less than or equal to 3, basin na ko isipit gamay, ano lang. Or, pagkahuman na, iya i-increment si I. Pag I ana niya, sa ato pa si I equals to 1 and J balik siya man sa 0. Sa ato pa 1 0 1 and 0 mohimo siya 4. Ang result iya i-print ang 1 2 3 4 5 and 6. Okay, sabot? Okay. Okay, dilitanan. So, for this example, wala ko nag-initialize pero kwanta na ngayo taog number. Kana. Scanf man. I and J. Sa ato pa kung unsay akong i-input dira print ingon siya enter value. Anytime nga mangayo siyang value, iyang ipanood dire. For example, enter value, sod ko og 7. Ana niya isod primero. Next, 10. Enter value. Tatrag 8. Ingana na niya. So, mao ni siya nga part nga program. Ngayon siyang value, iyang ipasod dire. Virtually ha. Dili ni nato makita ana sa physical sa program, but inside the program naa ni siya sa sulod. Dili lang nato makita, pero giingani niya pagbuhat sa ilaw. Next. So, sayon ra ang 2D array, no? Clear. Balik ta. Proceed ta sa next page, which is the 3D array. In 3-dimensional array, we have the following
codes. ARR, the name of our array. Pwede ka mo name bisig unsa na. Pwede nimo nganlan og X kung ganahan ka. Okay? Kani siya pwede nimo himo og float, meaning makasud siya daghan nga kuan with decimal point. Okay? So nga na. Ingon siya 3 by 3. Unsa pag 3 ana? 0, ari kang sugod 2, 3, then 0, 1, 2. 0, 1, 2, 0, 1, 2. Mo nay 3D 2D array. 2D array pa niya siya, 2D pa niya siya. Pero kung ato na ganin ng sumpayan og kaning 2 dire, meaning kaduhaon din nato na siya. Kaduhaon siya. Duha ka 3 by 3 mo na gitawag og 3-dimensional array. Ang 2 kaning duha ka group, mo ning 2 groups, then 3 by 3 kana, 3 by 3. Ang porma na 3 by 3 pero kaduhaon lang siya. Okay? So how to initialize 3-dimensional array? Method 1. So ako ibutang dito sa taas, ako ang ipanuwat ang content sa akong array. We have 2, 2, 3. Sa ito pa, duha ka 2 by 3. Na kani siya, we have 2 by 3 man 2 by 3. Pero duha man kabuk, napoy usa ka 2 by 3. Duha ka 2 by 3, 1 and 2. Akong sudlan og 1, 2, 3, 4, 5 until 12. Ana day paghimo niya. Ang kanang 1 gisud niya ari sa 0, 0. 0 mo na 0 ug 1 na siya sa kaning portion na. Kana. Asa man ko isod ang 1? Kaning 1, ang address niya ning 1, 0, ang kani siya, unsa ni? 0 gyapon na siya. 0, 1, 0, 1, 2. Okay? Ako lang layon ng color ha. Ako lang ng color. Pero di maglibog. Basta mornings first 0 and 1. Then ang sa second mo ni siyang kani lang 0, 1, 0, 1, 2. So, asa ni nga value na bilong? Nasa 0 and 1. Okay? Mao din na. Yung kag print percent D A 001 kinsa i-print C ang value nga 1. Depende sa imong ikuan na. Butang tag 10 ba na siya da? I-print ang 10. Depende kung unsa niyo pagbutang. So gingana niya pagpasuday. 1 2 3 4 5 gi-arrange niya. So dali ra no. Kana siya nas taas, kana sa ubos, kani siya nas taas, kani siya nasa ubos. So we have method 2 aron di maglibog. Ang kani siya gibutang sa taas atong pareha sa ganina. Ang kani siya 789 ang sunod na niya kana diha. Okay? End of gi-end niya. And ang usa ka ang 2 by 3 nahuman ang 2 by 3 and ikaduha nga 2 by 3 kanina pod. Kana siya suod niya sa taas. Kana siya gisuod niya sa taas. Okay? So here's the code. Kamo na lay igwa na unsaon. So gingana day na ang one-dimensional, multi-dimensional, and three-dimensional array. For your last activity, please create a video using array. Last na ning activity ha, unsa man inyong buhaton? Video inyong buhaton. Video. Kuan lang, 2 to 3 minutes lang. Pwede ra bisayon. Basta masabtan. Next, how to dili lang ang 1D, maghimog 1D, 2D, and 3D array. Okay? Unsay iyang pangitaon? Input, scan F, mag-scan tag value, ako ipasod sa 1D. Kung unsa to'y
value nga giscan niya, iya i-print. Okay? Next, 2D, scan niya po value, then print. Dere, scan tag value, niya i-print ra po niya. Kung sa iyang giscan mo sa i-print. Then the size of the array, kani siya ang name sa array tatalag last na lang, last nga lang na sa array ha, last ang size niya kay 10. Mao na sa 1D array. Last activity man kuno. Kana. Then last activity, then size 2 by 5 lang. 2 by 3 by 5 3 by 5 lang, 3 by 5. Okay? Next, size niya last 2 by 3 by 5. Okay? So that's all. Then do your last activity. God bless and amping permi. Daghang salamat.